Okay. Dagan kay nag-comment sa atong YouTube mga kapobrit. Siguro karon pa ko maka-explain kay kanang wala pero ang mga Facebook follower na mo siguro nasabta na. Dagan kay masuko kay wala si Cookie. Nakita man ninyo tong video mga kapobri nga amo siyang gidawat, itagana mo siya chance. Unya kay unsahon man namo gyud nga nilakaw naman po siya diri sa balay nga wala na nangid gipagdala na po niya yung mga sanina. Unya asa siya ni balik dili siya wala siya ni adto sa iyang tinuod nga pamilya ni adto na po siya tong first guardian niya. Unya karon lisod na kayo amo pagid siyang lakagon unsaon wala na mi kabalog asa na mo ilugar among kaugalingon para niya. Manahinaton ta masabtan ninyong tanan kay dili man pod pwede og wala siya muundang na lang pod mi napamansinday napapud ko napod si friendship mo nang naami para sa pagpadayon katunguban nga mga sakit na kay mog mga comments dili na magulunta ko mutingog bayan anak kay isa ko sa nasakitan isa ko sa naapektahan daghan kay kinahanglan pa nako nga isulti pero dili na lang para kanang unsa ba para dili na madako. Unta nasabtan ninyo maura to. Basta ako sa pag-ani ni Cookie sa paghatod sa iyang tinuod nga pamilya diri nako akong gidawat sa walay pagduha-duha. Pero kay naa gid siya iya nga desisyon na po siya iya gid nga kaugalingon nga kanang gusto po sa kinabuhi nga dili kita makapugong. Bisan kinsa walay makapugong ni Cookie. Ultimo iyang tinuod nga pamilya kay nagid po siya iya. So maura to mga kapobre. Iyahang tinuod nga pamilya nakasabot sa ako palangga kay kunila kay kabalo sila giunsan ako si Cookie unya unsaon man gyud nga dili naman nato kontrolado ang iyang mga panghuna-huna lisod jud kaayo then mga kapobre ang iyang tinuod nga pamilya nagpasalamat nako then karon sa akong desisyon nga officially nako gi-announce sa among Facebook page kanang wala na jud si Cookie sa amo kay amo ang mga storya perti ng daghana nga daot nami naabot sa punto nga sa among pagtabang sa among isig katawo kami ang nahimong daotan dayon as in perting gubuta kay mga kapobre mao nang ayaw na mo kaguol ayaw mo kabalaka namo kay okay ra man jud kaayo mi okay ra mi dayon kanang apektado og apektado mo kay supporter mo na mo mas apektado kay ko ang tinuod nga family ni Cookie nga sila ang mismo naghatod sa kuha nasabtan ko nila dayon murag mix ang among emosyon tanan dayon maura to nagpasalamat mi sa usag-usa kay nakahimamat po ko nila niangid sila diri sa balay pero unsaon taman nga siya nalaman siya manggay lisod man jud kaayo pero para sa ako kanang nisuporta na lang po miyo asa siya kay nibalik magid siya sa iyang kuha na po si kan guardian unya nabot magud ang punto nga kanang nagkalabo na bitaw mi tanan mga kapobre kanang gipangdaot na mi niya kay si Cookie manggod dili kontrolado niya iyang pangunahuna bisan asa siya madto iya ming dauton o kinsay matubang niya iyang dauton dan mao to ang nakasakit gyud sa part no kay dauton jud mi niya pirmi dayon kanang pagkahuman wala ra saya dayon wala ko ni ditso kanang explain ninyo diri sa YouTube channel na to kay I guess kanang abi na mo follower jud mo na mo tanan diri sa among Facebook page kay na-explain na nako ang tanan dito nakasinabtanay mi sa tibuok niyang pamilya ang siya lang gyud mo ilisod. Mo nang salamat kayo sa naakaron diri nga nagpadayon suporta namo bisag kami na lang. Daghan kayong salamat malipayon kaayo mi. Pasayloa kay mi katong mga haters namo. Wala mi dili mi angay mo balos ninyo pero pasayloa ko nga usahay dili ko motubag ninyo bay ni Cookie kay ma-remind nako ang iyang mga kanang nasakitan ko. Manang sorry kayo og na-replyan ta mo sa mga ato nga way kay kanang isa ako manggoy una nga apektado sa tanan og akong pamilya. Si Cookie palangga kay to nako dili lang ako nagpalangga ato hasta akong tibuok pamilya. Akong mama pay tiglaba sa mga sinina ato. Hasta sinday usahay akong mama gali maglaba na ilang mga sinina ingana sila kapalangga diri sa among panimalay. Dahil nga to lang, unta nga masabtan mi ninyo sa among pagpadayon, unta wala na tay bashing bahin sa mga sakit nga words kay Christmas baya karon.
Na yun, maulang to ako ang istoryaan ni tiwas mga kapobre. At karon ra jud ako natagan og chance nga marami kasulti jud ko sa inyong atubangan ba. Kaya uban sakit na kay mga komentaryo sa Facebook page marag kuan na lang mga 2% na lang ang mangita sa iya. Kaya ang uban wala pa ka-scroll down. Sakit gyud pod mga kapobre nga kanang ang gibuhat ni Cookie sa kwa. Although kanang kuan man kanang PWD siya pero dili lamang gud isara kaduha katulo more than times more daghan na kayo kanang daghan na kay napiktahan akong pamilya silang inday tibuok proud pobre mga silingan apil pag yun unsaon taman nga kuan i-consider na lang namo nga si Cookie naabot sa among kinabuhi nga nahimong instrumento siya sa mga pero never na mo na siya kalimtan bisag wala na misayahang kiliran palangga gyapon na mo siya makapakaon gyapon ni Minia pero naalan joy mga nahitabo diri sa akong panimalay mga pobre nga murag maabutang og risky na ang among kinabuhi ni nga na kay dili na mi kasabot sa iya si Cookie lahi na pagbalik niya dili pareha atong pag first niya nga lakaw sa isyo sugod ato no sugod ato mga kapobre nga nakalakaw siya katong daghan na kay sulsul na to nga nadungog kanang lahi na siya pagbalik diri sa moa dili na siya magpatuo usahay tulisokon na ko niya ning ana dili na siya magpatuo kanang wala ko kabalo ning nga bisag unsaon jud na mo siya unsaon sa kamaayog yun among mga salingan dapig na mo tanan moingon na gid sila ayaw na gid pabalika kay daghan kay nag-advise nga the more na siya diri the more may madaot the more may maulawan kay ang tawo manggod nga wala kay ila niya mga kapobre kanang mutuo kay serious man kay tumang istorya pero kanang kuan man gani kanang nakaila na sa iya dili na siya paminahon kay kailan naman mi sa iya so maulan to mga kapobre mag-greet ko ninyo ng late na nga Merry Christmas ag advance Happy New Year salamat kay sa inyong suporta daghan kayong salamat manganta mi ni Inday kay well nagkaon siya unsa man kaon mo day kamote okay day sinan Moni, sa taday, moni mong kanta sa bukid, no? Moni iyang kanta sa bukid. Ako, mga, karon pa jud ni nga time nga naka-play ko ukulele, kay dili ko kabalo. Sa gitar po, dili po ko kabalo, pero ganahan jud kay kumuduyog. 1, 2, 3, go. Sa bukid na among gipuy-an, isip ka ayong agianan, tagkong bakula tay latayan, madulong sa kong sibuyasan, panahon kami nga walay sutan, at tumisa kasapaan, lingi-lingi sa kadapinan, kasi na ay baksa, iya mong kinabuhi, usahay magsudan kami ba? Maoki niya mong kalipay, tinis sa kabutiran. Panahon kami kung makahandos, sa videoki kami magilumos. Pagkalingaw lang ni ugtagay, ulang ugtaluan. Maoki niya mong kalipay, pagkalingaw lang ugtagay. Liog nagtuay-tuay, nagbalong pagkaduay. Maoki niya mong kalipay, pagkalingaw lang ugtagay. Samtang naminaw sa DXUE, puswag mahayag. Panahon kami makasanggi, ang umais nagkapuliki. Apan kami nagkuukutang sa tindahan. Maoki niya mong kalipay, pagkalingaw lang tagay. Sa waslay, away-away. Basta walay awa, basta bilang yun, mangita og awon. Taog away. Maoki niya mong kalipay, hindi karon sa kabukiran. Apan diri, pilig yun mi, mangita og away.
lipay, pagkalingaw lang tagay, among liog nagtuay-tuay, nagbalot pagkanduay.